katusiran. Balik. Pugi ang kusog ay pugi ang lihunong nga ubos sa kusog sa katusiran. Pugi ang walay lihunong nga ubos sa kusog sa katusiran. Pugi ang walay lihunong nga ubos sa kusog sa katusiran. Pugi ang walay lihunong nga ubos sa kusog sa katusiran. Palayo. Dapat layo. Layo pa.